The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Peter 1:4, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Philippians 3:14, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Romans 8:38, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come. Verse 39, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. John 10:10, the thief cometh not, but for to steal, and to kill, and to destroy. I am come that they might have life, and that they might have it more abundantly. Ephesians 6:10-14, finally, my brethren, be strong in the Lord, and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. John 8:44, ye are of your father the devil, and the lusts of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaks a lie, he speaks of his own, for he is a liar and the father of it. And this refers to Satan, God's arch enemy. Romans 8:28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. Colossians 3:1-2, if then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung ana pa ba kita mga sala nga atong gitinir sa atong kalag, kini mahimo lamang babag. Ini nga atong pagkamuha atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ang mando sa Dios nga ato kining isugid aron kita malimpyuhan sa mga sala, o kita maandam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 is the principle that we have to use. Nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala nga wala pa'y Kristo, wala pa'y kaluwasan diha sa imong kalag, giawhag ka, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will
hinatag ka na sa Dios, gamita ka na aron ikaw makahimo sa labing mainungdanong desisyon nga imong mahimos tibok mong kinabuhi. This is the most important decision you can make. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Diha usab sa Acts 4:12. Nagasaysay diha nga walay laing manluluwas si Ginoong Jesucristo lang. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, tumo ka kang Ginoong Hesus ikaw maluwas. Niini gayuna, magampo ta sa hilom, agi og pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again of letting us continue our spiritual momentum. Pinagisi mong pagdala ka na mo nining dapita sa makasapa kini timailhan. Ngayon pa kaming giatiman o Diyos. Pinagi lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya, sa imong grasya. We don't deserve it, we don't work for it, we do not earn it. Buhi pa kami nga mong lawas, gumikan lamang. Kaya ikaw nagapadayon pa ang imong plano sa among kinabuhi. Ubani kami karon sa among pagpadayon, sa pagtuon sa imong balaang pulong, pinagis pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo, ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga mga babagan ni sa mga nauna, huwag mo kining ipamilin dito sa gawas, aron kami makatutok lamang sa among ikatudlo kanamo niini adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo, welcome na usab. Niini nga itong Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, o kini grasya rag yung tanan nga itong ipahimuslan. Grasya nga buhi pa ta. Okay? No, karon magpadayon ta sa atong biyaan kagapon nga mga punto sa doktrina nga may kalabutan nini nga atong uluhan sa atong tunanan. The title of our topic mao ang the real meaning of life. Ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. Unas tanan, kitang mga magtutuo, kitawag kitang magtutuo kay gumikan sa atong pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Ug sa diha nga kita mihimo ni atong maong desisyon, nahimo kitang mga gawas nga magtutuo, nahimo kitang mga Kristohanon, nahimo kitang mga anak sa Dios, nahimo kitang mga sakop na sarianong panimalay sa Dios. Kita na nga tao na pag-usab, gisuluban kita sa pagkamatarong sa Dios, gimatarong na kita, we are justified, gumikan niya atong nabuhat nga pagtuo kaniya kang Ginoong Jesucristo. Gawas pa niya na kita tagalangit na o ang atong ngalan na suwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Basahon kinis kinabuhi. O nga kita nasud na sa plano sa Dios. God's plan is the best and the highest. God has prepared His plan for us in eternity past. Giandam na niya kini. Kaya nasod naman kinitanan sa divine decrees. Nahinomdong ka ba sa atong gisgutan? The computer of divine decrees. Kining tanan nga nagpangitabustong kinabuhi, nasod na ang tanan diha sa divine decrees. Mao nga, karon ingon nga mga magtutuo, igo lang kitang magasunod sa mando sa pulong sa Dios. Kay
ato magmailhan ang mando sa Dios pinagi lang sa iyang pulong nga nagaingon human ta maluwas ang iyang pulong nagaingon grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Excuse me. Murag ninggilok ni atong. Okay, so mo ka na ang tugon mando sa Dios. Human ta maluwas. Mo ka na atong tulumanon. Doon na tayo tulumanon. Kaya agi kini og pangandam sa tong kaugalingon. Pangandam alang sa ato nagyong dayon nga pagkinabuhi dito sa eternidad uban sa Dios. Dili kita makapangandam sa diha nga mamatay na ta. Dili karon ra nga buhi pa kita. Nga nagaginawa pa kita mao makini ang panahon nga gihatagan tag higayon sa Dios aron makapangandam tas tong kaugalingon. Gusto? Unsaon to pagpangandam? Pinagi sa pagkugi, paghigugma, kanang gahin og panahon, sa pagtuon sa kamatuoran, pagtuon sa pulong sa Dios aron kita makagamit niini sa atong nang pagkinabuhi nga Kristohanon. Kay dili man kita maka-function ingon nga mga Kristohanon kung wala kita'y kamatuoran. So, klaro makayo ka ng pulong sa Dios nga we have to grow up in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Ug mao nga patubuon kita. Okay? Mao ni atong gihimo adlaw-adlaw. This is the process. We are just following God's mandate. So, anara sa magtutuo kung mutuman ba siya nini, kinaman siya kabuton. He has his volition. Musunod ba siya o dili? You see? It is a matter of choice. Mao na sa tibok na itong kinabuhi, it's a matter of choice. Mao na nga, buot sa Diyos nga makakaton ta sa iyang mga pulong, iyang kamatuoran, aron na atay magamit. Unsa man ato pagkinabuhi lagi sa Kristohanong pagkinabuhi kung wa kita magamit ingon nga Kristohanon, wala. Mura ra pod og ordinaryo ra pong kinabuhi nga sama niya tong panahon na nga wa pa ta maluwas. Sa wa pa ta maluwas ang atong pagkinabuhi, tinawhanon, kinalibutanon o wa gyud matunong sa plano sa Dios. You see? The only way nga masibo kita sa plano sa Dios, mao pagsunod, pagtuon, na wa man pud tay masunod og di ta magtuon, usta? Kani this is a simple logic kung imo nang gamitan ka na sa imong tuwerka. Sa man nimo pag kinabuhi ingon nga at parihar ko na kay ako nga tagaan og ehemplo. Mo eskwela kag usa ka kurso. Inhinyero ba, abogado ba, magtutudlo ba, na imong tun-an ang mga pamaagi aron ka mo function ingon nga engineer or kanang teacher or lawyer. Naon sa man mo pag-function yan kung dili ka magtuon. Musod yung kag-eskwelahan, magtuon ka sa mga mga butang may kalabutan, yan ang maong kurso nga imong gikuha. Aron sa ingon yan na, inigraduar na nimo mo na ito imong gamiton in your field, particular field. And that is your niche in life. Nakasabot ka ba sa akong patinaw nimo? Mao na. So, kung dili ka mo eskwela, naon sa akong nimo? Dili ka mo function, dili ka unsa professional. Manigingon na to. Di ka professional, dili ka authorized to practice that field. Sa man nimo ang magpataka na lang kas mga function yung pagka-maestro nga dili maka graduado. You see? Mao po ni atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nagatuon ta
kaya na may graduation po ni kon. Kini nga itong pag-hisgot ni moral lang ni you see, conversational, moral lang tagnag, istorya lang tanini, sa ordinaryo. Panang punto nga kung dadon ni mo, kining mga butang nga, may nung danon, bililhon, very essential in our life as believers. Kadili man good ingon-ingon ang kinabuhing Kristuhano. No, it's not a joke. Dili mahimo nga tawgon ka lang Kristuhano nga wa gyud makita nga excuse me imong pagka-Kristuhano. Wa makita. A tree is known by its fruit. Gusto? Namo na nga patubuon mo na atong gihatagan og emphasis dinhi. Patubuon kita kini nga atong kalag patubuon sa Dios aron sa ingon niya na kita makakinabuhi sa husto, sibo, kanang sa iyang plano, sa protocol nga plano sa Dios. Kaning protocol mo ni pamaagi sa Dios. Ang saan man nimo pagsunod sa iyang pamaagi kundi nimo tunan. Kasabot ka. Sumo na nga our Christian life, paminaw. Our Christian life cannot move an inch forward, dili, apart from learning Bible doctrine. Kinira nga pagihang kita nagatuon sa pulong sa Dios. Kay for all you know, Bible doctrine reveals that treasures of God's plan for us. Mao ni butyag, padayag sa mga na ang mga treasures sa may binisaya nini. Well, anyway, sa diha nga kita mag-advance na, nagasibog na ngadto sa unahan, dili kay sibog sa atras, dili, sibog sa unahan. As we advance from being baby believers in Christ, naman ta magsugod, bago patang na tao pag-usab, you are newly born again, bago patang na tao pag-usab, gitawag kita sa pulong sa Diyos nga babes in Christ. So padayon, gikan sa pagkabata, ngadto na sa pagkahingkod, adult, and then ngadto na sa pagkahamtong spiritual maturity. Only then can we begin sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Mora. One line. So, ang phase 2, ikaduhang bahin sa plano sa Dios, is what we have to focus right at this point in time. Mao kaya itong hatagan ng dakong gibugaton. So, mora. Ayaw na nakalimti. 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ug diha sa phase 3. Di man ang first phase 3, unsa man ang phase 3? Dito na si eternidad. Ang atong pagkinabuhi dito na sa eternidad uban sa Dios. Phase 2 man ni karon. We are of course described as believers in time. Okay? So dito sa phase 3 ay nagahuwat matud pa sa 1 Peter 1:4 and 5, and unto an inheritance that can never perish, spoil or fade away, kept in heaven for you. Giandam na ang imong kanang panulundon, imong inheritance tuwa na giandam na. O kinigiandam na sa Diyos sa kaniyadto pangwapang tanan in eternity past. Yes, that's word lagi ni sa computer of divine decrees. O hindi man mamakak ang Diyos sa iyang pulong. Mao na pasalig ka na, garantisado na ka na, nga na kay inheritance nga dawatonon didto. Kana, human ni mo matuman ang mga requirements. Na may mga requirements na karon o. Kung saan man yung pagtuman sa mga requirements nga huwag magtuon. Nagkasabot ka? Mga nga itong hitunan.
kining mga paagi unsaon nato pagsunod o pagtuman sa mga panginahanglanon aron ato dawat kining maong inheritance dito inikadto na nato sa eternidad. So, when we depart from this world, paminaw, inigbiya na ito ning kalibutan na, matubang ta sa Diyos, oy, we're going to face God. 2 Corinthians 5:8. Now, when we get to heaven, inikadto na nato dito pohon, adi gani madag pohon, kay sigurado man yun, garantisado maning gipasalig sa Dios. When we get to heaven, paminaw nini, we will be there with our resurrection body. Of course, kini atong lawas karon, madugta man ni, malata man ni, mamatay man ni, pulihan ni. Kano sa ni pulihig kanang lawas nga binanhaw, resurrection body. Ano sa man? Panahon sa rapture of the church. Maunang panahon na nga. Pulihan na niya itong lawas. Okay? From corruptible to incorruptible. Now, okay. So, ang balikon nga, when we get to heaven, we will be there with our resurrection body na. Minus our old sin nature. Wala. Goodbye. Hangtod. Ang old sin nature, bilin. Dinhira. 6 feet below the ground. Okay. Now, karon atong tutukan ang believer in eternity. Phase 3. Okay. When we get to heaven, we are going to see and come face to face with our Lord Jesus Christ, with His resurrection body pod. Okay. Na binanhaw ng lawas ni Ginoong Kristo atong makita ug atong kanang maatubang. And we, uban sa ato usab nga binanhaw mga lawas. Kasabot ka? Now, dito sa langit, mag-ilanay tao. We are going to know each other. We are going to know each other. Dili kay kanang makalimot ka, no? Klaro kayo dito. We are going to know each other. Ingon na sa pagkita nato sa itong mga higala, mga kaigsunan nga Kristohanon, uy, ni ana si Kuan, all of those. Now, so, review, okay? Every now and then, na itong paglabas sa itong panunduman ni review. God's plan has 3 phases, namely, salvation, believer in time, and believer in eternity. Now, in phase 2, kini karon, kini atong kinabuhi ining ato karong panahon, ang Dios nagamando kanato nga mga magtotoo to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Nagibalik na po nako. Segundo Pedro Kapitulo 3, versikulo 18. Ako gining balik-balikon. Untod sigurong uban mo na nagiluod na tiyal ni sila kaya balik-balik na tawa. Tayo mahimo nini. This is the method of inculcation. Now, ang usa ka magtotoo has to be consistent. Mo nagiingon nga gikinahanglan nga malaho tayon, masigihon, makugihon in the post-salvation epistemological rehabilitation. He should keep on keeping on sa iyang spiritual momentum. Kini, atong ibuhat karon. This is the spiritual momentum process. We are building up our spiritual muscles. Kasabot ka. Kanang ehersisyo kini. Build up our spiritual muscles. Now, okay, balik ragod niya itong post-salvation epistemological rehabilitation. Rehab. Nanginahanglan tag rehab. Kagikan patas pagkadili magtotoo. Puno, tas mga tawahanon, kalibutanon, mga ngilad, mga dautan, mga panguna-una. Pulihan ng mga una-una. Hawason kini. Kasabot ka bagon sa hawason.
habwaon, pulihan kini sa mga panguna-una sa Dios. Way makalupig sa panguna-una ug paagi sa Dios. Isaias 55:8-9. Ayaw na nagkalimtipod. Isaiah 55:8-9. Unsa gisulti sa Dios? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, gawas pa niya na. 1 Corinthians 2:16, mao pudang naghisgot nga huna-huna ka na ni Kristo. Huna-huna. 1 Corinthians 2:16. So mao na nga, gikinahanglan nga kita padayon, yun masigihon, mapadayonon, unsa pa. Consistent and persistent sa atong spiritual momentum. O pagtuon sa pulong sa Dios, pagtuon. You know the process. Pagtuon, pagkaton, di lang kay kutob diha. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, na nangyawi yun sa tanan. Pagtuo, unya, humani mo tuuhi ka na ang Espiritu Santo mulihok sa iyang ministry, enabling ministry of God the Holy Spirit, to metabolize the doctrine that you have believed in. Imong gidawat, imong tuuhan. Imong manggidawat, imong manggituuhan. So karon, klarohon pag sa Espiritu Santo, iya pag yung ipahimong tataw yung kayo. Nga it is real like yun kanimo. Of course, it's real. But pasabot nga, ang makaingon ko kag tinuod yun. Mo kanang it works. Ang pulong sa Diyos works. Imong gituhuan, Espiritu Santo mo paklaro pag yung dugang niya na. And it becomes real, more real than anything that you can think of nining kalibutan na. Karon, human yan ang puntuha, imo na magamit sa imong espirituhan ng pagkinabuhi. Kasabot ka. That's the only time nga imo na kanang magamit sa imong kristuhanong pagkinabuhi. Pagsibog sa unahan. Pag-advance. You see? Kaya mo man ang gamiton. Kaya hintuo naguga niya na. Klaro man kayo na. Wa naman kay pagduha, wa kay pagduda. Klaro man yun na nga kanagikan sa Diyos. Huna-huna yun na sa Diyos. So mo nang atong giyatagan yung gibugaton yun. So, kita mga magtotoo, gikinahanglan nga kita ma-oriented sa grasya. Nang saan nga ito pagka-oriented sa grasya kung wala tayo pagtuon? Kasabot ka? In order to grow up spiritually, magtuon ta. Aron kita ma-oriented sa grasya. O makatukod punta niya itong, inondom ka ba ka itong ECS, Edification Complex of the Soul. May nung danon kayo ni oy. Unsa? Naamantay pagtukod ni kinahanglan. We have to construct the edification complex of the soul. Sa atong kalag na, ha? Ang foundation nini, of course, is God the Holy Spirit. We have to be filled by God the Holy Spirit. Sa di pa kita magatukod nini. Kinahanglan mapunan ta Espiritu Santo unsaon. Rebound. Gamit sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So diha andam na putas pagtukod. Ang unang ang grace orientation. Ma-oriented ta sa grasya. Ikaduhang ang mastery of the details of life. Ikaw mo ay master, dili ka ulipon. You are not a slave. Ang buot pasabot ni ang pagpatinaw nimo. Kaniyadto nga wa pa kay pulong sa Dios. Ikaw gyud ang kanang ulipon. You are a slave to the details of life. Ang buot pasabot sayon ra ka. Kanang danihon gyud sa imong kinaiyang magasasala. Ala pamalit pa na. Palitatos ko na.
imong silingan nagkapalit og auto. Karon kay slave ka man sa mga details of life. Pagtanaw, mao ba? Okay, mo palit po kog duha. Nang lihok ng imong unsa, mapahitas-on, pagka-arrogante. So manglihok na itong mga negative, mga kinusmik na mga kalihukan nimo. Kay ikaw slave, ulipon ka sa mga detalye sa kinabuhi. Karon kay nagatubo ka naman, nagatukod ka naman ining edification complex of the soul, dili ka na ulipon, kundi ikaw na ang master. Kasabot ka? Ikaw na ang agalon. Nambot pasabot nga ikaw makakontrol na. Di na ka ulipon sa mga detalye sa kinabuhi. Sekundary ra na ang mga butanga. So, mabita nang giingon sa itong amigo nga, mo ingon mo palit siya mga butanga. Gusto ko niyan, gusto ko niyon. Namo na, sige pamalit. Okay? Slave of the details of life. Okay. So, mo na ikaduhang okay? The second break inunta. Kanang mastery of the details of life. Ikatulo. Naanak kay hayahay nga panghuna-una. Your mind is already relaxed. Mo ni kita relax mental attitude. Ang imong kanang batasan ba? Ino na to attitude. Hayahay na. Hayahay. Relax na. Wala kay mga daotang una-una, wala kay mga sala ng mga una-una. Easy. Relax. Mental attitude mo na ikatulo nga ang niining maong edification complex of the soul. Ikaupat. Unsa may ikaupat? Mauna ni ang gitawag og tulo ka kategorya sa gugma. The three categories of love. Nag-una ni love for God. Ikaduha, love for right man, right woman. Ikatulo, love for all mankind. Mo ni tulo ka kanang matang sa gugma. Naana ka diha. Ikapila na ikaupat na nangangang. Kay ikalima nga ang ingnon natugmao na nay ingnon ta, that is the ultimate kinatasan na kanang ang sa edification complex of the soul ingan lang nato inner happiness na anak kay sulod nun nga kalipay. Iyahan ang kalipay sa Dios. Bunga ka na or byproduct ka na sa imong pagtubo diha sa pulong sa Dios. Kasabot ka? So, that is inner happiness plus H sa laing pagasulti, or you are now sharing the happiness of God. Mao ni ang ECS, Edification Complex of the Soul. Okay. So, 1 Peter 1, 4, and 5 atong malikon. Ang versikulo 4 nag-ingon, we have a promise from God that we will come face to face with God. Garantisado kini nga mag-aatubang kita naong sa Dios. Okay? 2 Corinthians 5:8 naghisgot kini og resurrection body. Lawas nga binanhaw, human gyud sa rapture. We can receive this in heaven. Dito na sa langit, of course. Now, when we have the resurrection body, wala tayo old signature, ha? Wala. Wag tang na tanan. Thing of the past na nang kinaiyang magsasala. Wala na maglawgaw nato sa atong espiritual ng pagkinabuhi. Wala. Now, while we are still on earth, gikinahanglan nga kita mag-aawat. We have to imitate our Lord Jesus Christ by using the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16.
Gamito na to. Kining pulong sa Dios, kining atong gitunan. Mao ni ang huna-huna ni Kristo. Now, all believers must live in the light of eternity. Pinagi sa spiritual momentum. Unsa man ning spiritual momentum? Well, this is about the feeling of the Holy Spirit. Kinahanglan nga kita mapunan sa Espiritu Santo aron kita maka-execute kita sa spiritual life. Dili kita maka-execute lagi kung dili ta mapunan sa Espiritu Santo. O gihan, yun ang pagi. Aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Pinagis paggamit sa kanang rebound technique. Rebound kining technique nga gisangkap kini sa Dios kanato. Aron kita magpabilin, maintain our fellowship with God and being filled by God the Holy Spirit. Now, so akong balikon nga eternity is guaranteed to all believers. Gigarantiya na ni sa Dios. But naipangutana, why is it that there are believers who are afraid to die? Hisgo tagamay may tungod din yung kamatayon. Nga naman, napay mga magtotoo. Basta, of course, tingali karon nga nagpaminaw kanini, usakas mga magtotoo nga naapa kay kanang pagbatig kadlok, mamatay. Why? Why are there believers who are afraid to die? Kining ilang kahadlok, fear of the unknown. Now, unsa man gyud hinungdan ini? Why? Nga mubati pa mo isla kadlok. Number 1 ini, no knowledge of truth. Nga namang no knowledge of truth man, o sila lamag sa kamatura, why pagtuon? You see? Why paggahin sa pagtuon, kanang tuo, paggamit sa pulong sa Dios. Ninomdom mo pagkaan itong memory aid nga itong gihatag nimo. Operation SLBA. Operation SLBA. Study, learn, believe, apply. Study, learn, believe, apply. Operation na ato nang butang ang operation na SLBA. Hantod nga di na gyud nimo makalimtan. Study, pagtuon. Learn, pagkaton. Believe, pagtuo. Apply, paggamit. So sa Binisaya, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mao ni ang process, protocol ni nga tudlo sa Dios kanato pinagi siyang mga pulong. So therefore, kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, you have no knowledge of truth. Wag yun, nagbitay lang yun imong murag unsa na, just hanging on mid-air, wa kay kalibutag inikamatay nimo asa ka padong unsa na diyan bisan og Kristohanon ka na, siguro na unta ka panapa may imong mga kahadlok kay nagpabilin na lang imong kahadlok sa wa nimo mahisayri. Gusto? I hope naklaro nimo ng ahong pagpatinaw nimo. Wa man ka masayod sa tinuod. No knowledge of truth. Mao ni una. Ikaduha. Kung ikaw na inunta murag na grounded na gyud kag maayo sa relihiyon. Of course, kitang tanan nga mga magtutuo gikan mag-relihiyon. Now, ikaw nga na grounded diha sa relihiyon. Okay? Ang relihiyon dili Kristyanismo, of course. Kay naman ka sa relihiyon naa kay gitawag og preconceived notions. Ang buot pasabot niini, ang diha na gyud na duot na gyud o na kanang ning tapot na gyud sa imong panguna-una. Nosyon nimo ba nga preconceived kakaniadto pa na. You see, mao bitaw na uban nga na sa relihiyon mo yung unsay kung himatan mo po yun sa pagkamatyan usana sa preconceived notions. Ang ikatulo,
sayop nga mga pasiuna, wrong priority sa imong kinabuhi. Sayop. You see, mao ni tulo ka nag-unag yung hinungdan nga no, nga naakay pagbatig kahadlok nga mamatay. Nagkasabot ka ba? Sa ang ipasabot? Namo na. Nabito na sa John 8:32 sa isulti. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Na. Katuni ang kamaturan. Katuni ang kamaturan ug ang kamaturan mao'y magaunsa. Kanang magaluwas kanimo, magapalingkawas kanimo ngadtos kagawasan. See? You shall know the truth, and the truth shall make you free. Na. Karon kay wa pa man kay kamaturan, you are not free. Ambot pasabot nga you are still in bondage sa kanang giliminan pa ka sa kanang mga mini, mga bakak. Because if you are in religion, paminaw, kung ana ka sa relihiyon, magpasilong, o mo imong kanang imong gituuan nga maoray tinuod kanang relihiyon. Now, ang tinuod ni gawas nga mahadlok ka, mamatay, magpabilin yun ang imong kahadlok yun, hangtod nga ikaw magakaton sa kamaturan. Dili ka gawas nun. Nalimin ka lagi sa mga bakak ni Satanas. Kasi Satanas may kapaluyo sa relihiyon. Nagkaklaro ka ba niya na? Ang relihiyon, besagon sa mga kadaghang relihiyon, dagsang ni kalibutan na. Di na maihap. Okay? Si Satanas ang kapaluyo niya na. Of course, tao gatukod. Panagipaluyuhan ng Satanas. Kung naa ka sa relihiyon, nagkinabuhi ka o bakak, nagkasabot ka, bakak ka ng imong matang sa pagkinabuhi. Bakak, all lies. Kay si Satanas is the father of lies. From the beginning, he was a murderer. And he was the kanang amahan sa mga bakakon. Muna nga kung ka sa relihiyon, I'm sorry to tell you, nga ikaw ulipon na yun sa mga bakak, na kinabuhi kag bakak. Na mo nang akong punto akong gidadi nimo. Ang plano sa Dios sa atong kinabuhi, giandam na ni sa Dios dito pa sa kaniyang tungwa pang tanan. He has prepared all this in eternity past by God Himself. Ang Diyos mismo. Now, of course, ang eternity cannot be described by human words. Di na ito describe. Di na ito mahulagwa. In fact, it is beyond human description and expectation. Di finite mind ng ato. Di lagi na. Dili ta makatupong sa mga pangunawa sa Diyos. Siya 55:8-9 ayon na nagkalimti. Now, dito sa eternidad, sa langit, uban na sa Diyos. Okay? Believer in eternity na niya itong isgutan. Kung malikon nga eternity cannot be described by human words. Our heavenly place nga giandam na sa Diyos dito is described as mansions. Unsa man ang bersikulohan diya sa John 14 verse 2. Unsa may gisulti diya, in my Father's house are many what? Many mansions. If it were not so, I would have told you. Na, kasabot ba kadto? Dito sa kanang balay sa akong amahan, giingon ni Ginoong Kristo magsulti ni, in my Father's house are many mansions. Doon na. In fact, tinuod yun, nga na natay house and lot dito, giandam na sa Diyos. Just imagine that.
Kay kita, dili naman kita hinukman, kita mga magtotoo. We are no longer condemned. We are justified. Romans 8:1, there is no more condemnation to all believers. Tanan nga mga magtotoo. Tibuok kalibutan. Remember, ang tanan nga mga magtotoo are now in union with the Lord Jesus Christ. Nadugtong, nahiusa na kang Ginoong Hesukristo. And that is eternal relationship. Eternal na, dayon na ng kanang maong relasyon. O, di man katong versikulo sa Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Titus 3:5, not of works of righteousness that we have done. Na. After the rapture, human gyud sa rapture, mupuli dayo ng unsa. Be, ako kang hatagag pasulit. Unsa may mo banos dayon human sa rapture. Ang gitawag og judgment seat of Christ. Evaluation time. Hatagan tagpagtasal, we will be evaluated. Unsa evaluaton? In English, Visayan, ano parang evaluaton. Nambut pasabot, what is going to be evaluated? Ang atong mga maayong binuhatan. Okay? Remember what's going to be evaluated? Our works, atong mga binuhatan. Whether human or divine good. Kini sila paghimuan o pagtasal. O nahibaw naman ta sa atong mga pagtuon ini, bahin ini, sa miaging mga simana o mga buwan nga. Duha ka klase kining human, duha ka klaseng maayong buhat. Ang una niini, ang tawhanon nga maayong buhat. Human good. Unsay definition nining human good? Anything and everything I believe or does outside of the plan of God. Mao na human good. Apan, okay. Unsa may pagtandi ni, this is compared to wood, hay, stubble. Sindihi ko na, dusliti, di ba masunog? Musilaob. Ugdaw. Okay? It will be burned. Kay combustible man ang kahoy, kugon ug dagami. Nanas pulo sa Dios diha sa 1 Corinthians 3:13. Okay? Ug kining atong gisgutan nga mga maayong binuhatan, this will be manifested or evaluated excuse me, or tested by fire. Tested by fire. 1 Corinthians 3:13. So, mabita ng ang 1 Corinthians 3:11 nag-ingon, for no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. So, ang foundation, mao si Ginoong Jesucristo. So, our works will be manifested, evaluated, and tested by fire. Now, kung ang imong mga mayang buhat, human good, wood, hay, stubble, combustible, masunog. So, unsa may gantihan? Why gantihan kay mga sunog man? Apan if your works are divine good, this is compared to gold, silver, precious stones. They are non-combustible. Dili masunog. Nagyapon na sa 1 Corinthians 3:12. Okay? Kining duha naghisgot ning maong bersikulo. So therefore, maora ni ang gantihan, ang non-combustible, the divine good, nag-compare kini sa gold, silver, precious stones. Kay kon to be tested by fire, di man na masunog, non-combustible. Kasabot ka ba? So mao kini ang evaluaton dito sa judgment seat of Christ. This is going to be evaluated. So mao na nga
atong madawat na dito ang escrow blessings. Ephesians 1:3, God has prepared for us in heavenly places. If we walk, ang kining walk din is paggawi. If we walk our life on earth through epistemological rehabilitation, makadawat kita sa gitawag og escrow blessings. Naghuwat na po na dito. Di nas kadaghan nga itong pagadawaton di ay. Ano ba ka mubatig hinam-hinam niya na? Fellow believer, karon nagpaminaw kanini. Kay dito gud sa langit. Furthermore, to anay museum of heaven with our name carved on it. Now, kung ang imong mga maing buhat, kadaghanan sa imong mga maing buhat, tawhanon lang, so sa buta-sabot, masunog lang, wa kay madawat dito nga kanang inheritance. Kadtong nahimo na lang in town, kadtong handumanan, only become memorial of lost opportunity. Kasabot ka? Just a memorial of lost opportunity. Kaya ang Diyos has given us, kanatong mga He has given us all the opportunities to be winners. All the opportunities and chances to be winners, to be conquerors, nikao. Ang Greek word din is nikao. To be winners, to be conquerors in life, and in the life hereafter. You see? Mao na ang kabubuton sa Diyos, oy. Nakadungog ka ba? Ato ni padayon ugma. Yapay daghang mga punto din. Let's take up more points of doctrine. Ugma atong ipadayon kini. Ayaw sipyan. Ayaw yung palta. Nining atong kanang series of Bible study nga naga sumpay-sumpay kini. Mao nang ikaw gi dapit ka. Padayon lang sa imong spiritual momentum. Kay dili makawang kini atong gibuhat. No, it's not in vain. Kiti mo labing bililhon nga buluhaton nga itong mahimo sa tibok adlaw. Studying God's precious word. Magampo ta. Amahan na mong Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Sa imong paggiya ka namo, pagtudlo ka namo, dugang nimo mga kamatuoran, nining adlaw. Salamat o Diyos, sinahot nga kinimahimong panlangin sa mong kinabuhi. Among magamit sa adlaw na mong pagkinabuhi. Salamat sa spiritual life that you have given us as your children. Thank you, O Lord, for the equal opportunity and equal privilege nga among pahimuslan. Samtang nagaginawa pa kami ning kalibutan na agi og pangandam sa among kaugalingon. Salamat o Diyos, ubadi kami sa among pagbuwag-buwag, likay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Nining among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.